Hello guys, nata karon sa sentro. Mangita ta karon ato pang-interviewon. Tara. Nagausan ka wala? Oo, ganina. Kanina? Oo. Kapila? Ganina. Unsa may ikasulti nimo kung magawasan? Lami. Ngano man lami man? Kaya ginagawasan ko. Ngano na may mamiya? Hindi ba ko niya alam? Ngano na amang ko'y mamiya? Kuan magod ka nang wala sa dili makita to worth it nila ba. Wala nga biyaan ta. Nagasuway na ba ang ibiyaan ka? Kasuway na kadagan ka bises. Unsa imong gibati ang ibiyaan ka? Sakit kayo. Bakit pinaliwala mo ako? Unsa may imong feel kung magawasan ka? Lindot. Ha? Lindot kayo. Nindot ba? Opo. Nagawasan ka wa? Wa. Unsa imong mapel kung magawasan ka? Singot ba? Unsa imong mapel? Alimuot? Halimot! Unsa imong mapel kung magawasan ka? Lami. Nagawasan ka wa? Singot oy, singot. Nagawasan ka wa? Ikaw nagawasan ka wa? Yan po. Nagawasan ka wa? Wa. Nagbasa lagi ka? Wa lat. Gipaningot ra, gipaningot. Oh, gipaningot ra. Unsa imong napel kung magawasan ka? Ha? Lami kayo. Lami ba? Lami kayo. Nagawasan ka wa? Nagausan ka wa? Wala! Wa? Nagbasa lagi ka? Ay, di ba? Singot man Oh, niya. singot. Nagausan ka wala? Hapit na. Hapit na? Gamay na nagkuwang. Nagbasa na lagi mo buko-buko. Ay saba. Gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it Nagausan ka wala? Wa Pa. Nagbasa na lagi. Nagausan ka wala? No! Nausan di kasingot, masingot. Wala lang. Nagausan ka wala? Wa pa. Wa pa. Nangita pa lagi. Nagita pa. Wa pa ka lagi. Wa pa yun. Oh. Ano nagbasa naman? Wa pa lagi. Nagausan ka wala? Soy, nausan di ka singot ba? Hapit na! Hapit na. Nagbasa na lagi ka. Singot man! Oh, singot. Nagausan ka wala? Nagausan hapit na. Hapit na. Basa-basa na gamay. Dagog na. Hapit na. Gamay na lang kuwang ani. Congrats. Nalabasan ka ba ngayon? Hindi! Wala! Bakit? Wala eh! Wala pa. Wala pa! Nagawasan ka wala? Wa. Wa. Nagbasa na lagi. Oy, basa kay. Wala. Nagausan ka wala? Wala! Anong nagbasa naman? Wala na singot naman na yan. Singot lagi. Nagausan ka wala? Nagawasan pero bayot. Kabila. Kaduha pag yun. 150. Way out. Labasan ka ba ngayon? Oh! Lalabasan ako ngayon! Kailan? Mamaya agad-agad. Masarap ba? Mas masarap na masarap. Perfect talaga. Gusto ko talaga yung ganun. Oh,